ui. Upe ki mo. Ui, ki ang lau chin. Upe ki zo. Ui. Zu lo. Ete. At sahang pei hi chuan mo. Diong bu hi kati chi. Ui, ruat rap thak ni heng kom ngai bok sia. Ui, chedun ler lor. Top lom zu lom. Ui. Buite, Ichayam, Nine ni. Tingay siya ba damo be solay ATMC. Buite apa hiyangin mo, izia dang di ka siya tayo niya. Apa hiyan na nga ito, alutup siya niya Nine chuan. Men sila nga, damdoy na kang kaldon niya